dayon, di mahadlok kay kining tanan natong tapuson. Sa kahitasan, kini atong pangayoon. Nagpanaganas, pagalagad sa masakiton. Kung kakapoy mo tingkaw sa di pagbuhat sa imo, may kaluwasan ng pagtabang sa mga nanginahanglan. Kung maundang ang suroy-suroy sa halapag nga kalibutan. Hiningaw sa tapok-tapok, sa piyastag kumbira, sayaw o kanta, uban sa tong pamilya. Kining tinugdan sa kalipay ugod yaka. Katawan o gobyerno, may batik tumang kalisod. Ang pagsinagta